salamat na mo. Matay wala na gumigit kita yan. Wala nga kita. Kay ikaw, at the first place, wala palpak na daan. Ikaw gani, ikaw gitahasan ako anak, kay nakabalo ko, ikaw pwede ingon, nga ikaw, specialist ka kabahin na ng mga epektos. Pero nga no, di ka kabalo mo determine kung fake o genuine ba na imo ang kuan mo gihatag anang tawo nimo. Stress na kay ko, wala ko kasabot. Napay mga miyembro, nga dili gani kabalo mo tungha on time. Ay sa boss. Kahapon ato pa man isang adlaw imo sa nina, boss. Mantay po ko. Kahapon mo Lagi po ito na. ang mga din ah. Kamo ba, sa kadagan akong istorya, kadagan akong gipatrabaho ko niya, gipalihok na ko ninyo, sa kadagan, no, anong physical pa man inyong lang tao, no, inyong mabantayan, kani pag ako sinina, o unsa pa na ako gipano, o sa may labot ninyo. Lain sa kanang ligo-ligo, boss. Bantay. Tinuod, manimaw. Balik ka na sa nina. Kamo bitaw, kabalo mo, nga nang gituyo na ko ne, ha? Kani, gituyo na ko ne, nga di ko mag-iles, di ko maligo, kay gusto ko, kaning atong mga kapulisan, dilis atong lungsod, dili sila makabalo, nga ako, ingon ana kada kong tawo. Kay gusto ko nga kani atong mga kapulisan makabalo nga ordinaryo ra kong tawo. Kamo po unta isip busing ninyo. Subaya ko ninyo. Sabo? Subaya ko ninyo kay aron kamo pod dili mailan kana ingon ana nga dagko mong tae. Okay ra, boss nang dili mag-ailes. Pero maligo po dun ta, boss. Matay. Bijak mo sugot kung di maligo. Manimahaw sa tang patay, ana, boss. May kay mo suggest no, may kay mo suggest, may gamanggod mo kay wa mo iutok di panggamit. Ako manggod, space na kay ko pag maayo. Dahan kung di una kabahin ato mga negosyo. Unya kamo pod manggod, kapayay ra mo wala ako ra permigaliyok, may paday pampatyon una ko tanan. Nami utok, boss. Pero wala ra namo gamita Nya ikaw, tuod. Stress. Kumusta naman ako ipatrabaho nimo? Kumusta man imong dapat trabahoon kanang pagpalit og mga epektos gikan sa US? Kumusta naman ron? Mao lagi na akong problemahan ron, boss. Hindi na ako maka-access sa website. Hindi na ako maka-order atong mga lamig klase sa epektos. Mao man gunay problema nimo Titeng. Kay ug unsa magay mga problema og dili ka nako i-inform, dili ka nako kutan-on, dili po ka musaba nako. Dapat unta, prior pa lamang daan gaingong ka nako kung sa mga problema aron ato ma-aksyonan, aron tagaan atong solusyon. Kanang pagkuha nimo, pag-access nimo sa ilang website, gako ni kag VPN wala. So nga BP, wala ko kabalo aro. Gasige mo tagkupot og cellphone, VPN ra wala kaila. Ali dire. Balik na to, balik na. Ya, mana yung kasabutan dira? Ay, dito. Sige. Hangtod karon wala gyapon sila. Tama sarong siya nang wa. Take yun, yate yun. Kaniya na kahit sa ginulat ani, pila na Boss, kaon. boss. Nasi dadang, boss. Hapon, boss. Ngapon, Jor. Lingkod sa Jor, lingkod sa. Ngapon. Salamat, boss. Oh, kuan. Sorry jud kay boss na dugayan jud. Ate, di okay ra, no need to explain. Okay ra, nakasabot ako ko para nimo. Di yung kuan man. Kumusta man akong transaction? Kaya tayo mag-share. Kamo ba? Suhid mo ni Jore. Suhid mo nga dili palpak perming perpekto ng iyaang mga transaksyon. Dili kay kamo, mura mo walay mga utok ba? Mura mo walay mga utok yon. Nya kumusta mong adlaw? Kaya tayo boss. Ano ha? Doon sa pagkagani nga adlawon ko. Kasi gamay kay katong imong transaction ako manggi. Kaya walay kaso na bisag unsa pa. Di pagkahuman, ikaw Titeng. Sundat akong ingon nimo ha. Lagi, boss. Sabot ka? Lagi, boss. Kunya ikaw pod buyas, kanang taong gipalitan nimo anang imong baking shabu, di ko gusto magbalik nimong kwarta pangitaan ang tawhana na. Kay di gyud ko mosugot aron. Nya, balik ka sa. Kumusta naman ko di mama? Kira kayo boss. Dayang impapa. Kira man to gapahuway man to kay kapoy ba. Pero o ka. Sa no, kaya sa kadyo takin nawag. Matara ko niya. Kabalo ka, Jor. Basta ikaw gani mo yung kaistorya ni Busing, lami kasi tinagdan nimo. Pero namo, perting isubak ayo. Mao pud bitaw, Yaks. Mo po na akong nabantayan, Yaks. Imong siguro? Lagi basta kay gusto nako. Matay, murag dili to Jor kay sukad ganiya anang pag-abot nimo. Laya sugig tinagdan kaysa namo. Murag ikaw may favorite niya. Sakto bitaw. Dili man gud siguro. Daan na muna tinagdan ako si bossing sa una. Matay, dili gyud. Gusto kag testingan na to. Gusto mo magpag-testing? Sige. Araw. Ayan. Kane, bangko. Sige. Tanawa ang reaksyon ha. Na. Yate, Titeng.
Naon sa naman puna kasama kayo, nako katawag din eh. O, di ba? Kiignan ka na ako. Ay, dili. Normal sa po na si Bossing nga mahisog kay. Bana, biya po kaayo na siya katawag sa cellphone. Dili, Jor. Masuko, gina siya namo, Jor. to. Oh, ko, tawa, hoting. Tawa? O lagi basta kay maayo na pagka Yate, good moy. Sorry, boss. Ibutang ko na ng bangko ang ubos ko na di kibutang labisan so yate pero disorbo kay mo ron na. Oh, unsa man to, Jor? Klaro na kayo nasuko. Panik-panik maguna siya. Ug dili pa jud ka mo tuo, Jor. Ambay ako ana. Sabi sa mo. Ano po? Ah, lagi basta kay Tawa, Jor, ha? Tawa. gusto na kong i-trust. Yate Boss, yung kabuya. sorry kay boss. Ako rang gitistingan og ligon ba jud yung lamisa. Yate ka og maguba ng bangko, mabutlot ng lamisa. Kamong tudo ba? Gapabuyag na mo pagmaayo. Usa mahinggara man mo. Gusto mo papusel tawa ha? ra. Muso na yung batasan niya, panig-panig jud na siya. Ayo. Ikaw, Jor, testing niya. Ikaw magbundak ana. Pila man di ka kilo na? Jor. Sige, Ano maila? na to. Ano may la? Kusuga. Di ka mahisog. Dili, lagi na. Basta ikaw din lagi na, sige. Sule, ana ha? Kusga. Ay, Jor, wala ka nasamad. Dili, ayaw sigana ng bangko. Kay, sus, ko okay ra makuha ng bangko. Kay barato ra man na, mailisan man. Pero mong kutis, wala ra. Kama upod, ayaw po niyo kuha na si Jor. Ayaw mo pagka-influensya ba nga niya. Ay, kabalo kong gisugon anak ninyo. Ikaw, Jor, ayaw tigsubay anak nila. Kay kana sila mga kuha na. Among kutis. Wala naman ka na unsa. Sige. Hindi ko trahan na. Ayaw si Mugkuan. Ikaw mo ba? Yate yung kabuyak. Yate yung o maguba ng bangko. Mabuslot ng lamisa. Kamong tudo ba? Gapabuyag na mo pagmaayo. Usa mahinggara man mo.